Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigsunan o mga mahal namong tigpaminaw, nining tungora karon amo na sab kamong pagadapiton nining usa ka programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Kini ang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Kini karon yung alagad Evangelista Reverend Charlie Eugenio Knasing-Kasing o magapanghinaot kaninyo nga unta na kamo sa kabaskog sa inyong mga panglawas. Din may magamit na tungpunan sa pagtimbang-timbang sa mga kamaturan nga makapaghatod ka nato ngadto sa kaluwasan nga sumala mo sa mga nakasulat sa Biblia. Kung may basahon man nga referensya nga gigamit kini dili para sa pagsupak sa Biblia nga mga pamaagi nga maoy atong pamaagi o among pamaagi nga gitudlo ni Master. O nining tungura among mga pagpanghinaot sa tanang mga kaigsunan nga kanunay mo nga naa sa atong programa sa pagsunod. O labi na sa mga chapter president nga mao'y nagpaluyo usab sa ubang mga sibihan diin ila kini nga gipahigayon. Salamat sa inyong pagsuportar labi na sa PBCM compound nga padayon usab ang ilang mga suporta para maialagan kining atong programa o labi na usab nga dili nato pagkalimtan ang atong mga hatag sa binulan man ang atong obligasyon may tuod sa Palace Reconstruction o dili pagkalimot kung adunay atong mga konferensya Marso 10 ug ang Agosto 19 ug ang Disyembre 29 usa among mainitong pagpangumusta sa mga kaigsunan sa nagakalalaing dapit o sa mga kaigalaang tigsunod. O kumusta og mayo usab nga pagpatalinghog sa gihapon kini ang inyong igsoon ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos moy usa nga makig-uban kaninyo nining higayuna. Ingon ini kita nga oras sa inyong pagpatalinghog dinhi sa RMN Dixpiar Pagadian City. Alauna ngadto sa alauna media ang taknas kahaponon matag adlaw kita nga Domingo. Kumusta sa tanan nga mga kaigsunan ubos sa pagdumala sa chapter president Brother Donald Ainley o sa mga kaigsunan nila ni Sister GD Ainley Palabrica o nila ni Brother Boy Padiron o sa imong pamilya, mga Albarico family o sa mga Aladad family o ingon man sa mga Jalil family, kang Brother Marcial o kang Bibi Jana o sa imong pamilya usab nagapatalinghog ingon man kang Brother Marcial De Leon o sa imong pamilya, mga Aribado family nila ni Sister Raquel Aribado usab o sa imong pamilya mayong pagpaminaw dinhi sa Butong Pinamungahan Cebu dinhi sa DYRR radyo natin mga kaigsunan sa inyong gipatalinghogan karon. Mabati kita sa ingon ini nga oras alas 12 ngadto sa alas 12:30 ang taknas kahaponon matag adlaw gyapon nga Domingo. O kumusta sa mga kaigsunan labi na sa mga kaparentihan ni Brother Rene Tilibrico ang kaubang ministro, ang iyang mga kabanayan sa iyang mga pamilya mo'y nagtampo-tampo sa paghatag aron nga mohatag suporta nining atong programa dinhi nining maong sibihan. O ang programa sa PBC mabati na kini sa 23 ka mga radio station Visayas ug Mindanao mga kaigsunan dinhi sa DYLE Cebu, dinhi sa DYHR Toledo City, dinhi sa Real Radio Surigao City, dinhi usab sa Radyo Pilipino Butuan City o dinhi sa City FM Bayugan City, dinhi sa probinsya sa Bukidnon, dinhi sa Power Radio Valencia City, dinhi sa DXMB RMN DXMB Malaybalay City, dinhi sa radyo natin dinhi sa Manolo Portage Bukidnon, dinhi usab sa Radyo Bandera Iligan City, dinhi sa RMN DXDR Dipolog, dinhi sa RPN DXKD Dipolog usab og dinhi sa DXMM FM dinhi sa Calamba Misamis Occidental, dinhi sa Cagayan de Oro og sa Misamis Oriental mabati usab DXRU Radio Ultra og dinhi usab sa RPN DXQ o Teleregio, dinhi sa Villanueva Misamis Oriental sa Power Kabusis Power Radio, dinhi sa Balingasag Misamis Oriental sa Waikurat FM B Radio Waikurat FM ug dinhi sa Ingog City sa Rail Beat Radio.
Di atong gustong magpadangat sa mga pangutana, i-text lang kami sa mga numero sa Globe 0917-811-8882. O sa Smart 0908-3938-768. O karon sa pag-isgot sa tima, balik ko kamo kang Reverend Sally. Ang atong paggahisgutan karon brethren para sa mga kaigsonan nga pagpabantay no naay atong mga kaatbang nga lain nga mga reliyon ama sa Sabadista no Mitchell Bendilio pero ato sang giatiman kini brethren kay niguhimo pud ang iyang mga gaway ni Pedroso Bailo nga usa ni sa ministro sa PBC nga naglain nga nagtukod ni siya og pagtulun-an nga gitawag og SLGC, Council of the Living God Church. Kinsa siya mao ang nahimong founder niya na og nagpatitulo sa pagpatahod nga Most Reverend Monsignor Pedroso C. Bailo, Supreme Bishop, President and Founder. Unya nay mga pamilya nga tukiro nga nakuha og nadala tungod sa iyang pagpatutuo. So walay pagsusi o walay pagpamati tingali ni sa Ebanghelyo. Tuod kay ang katawhan sa Dios pag makulang ang kaybalo brethren ikalaglag nila unsay puriba. Akin niyang puriba Reverend, mismo ang Dios mo nagpayag niini nga pagka ang katawhan niya gani kulag kahibalo laglag yun ang paingnan. Niya basahon ako sa Osias sa nakasulat sa kapitulo 4 bersikulo 6 rib ang pagpuriba sa atong gipahayag matud pa dinhi nga atong mabasa. Ang akong katawhan pahayag kini sa Dios. Ang akong katawhan ginalaglag tungod sa kakulang sa kahibalo. So di lang pagbasa, usa nga hinungdan nga malaglag ang tao bisan kaabot na tas pagtulunan sa Dios. Kung kuwang tas kahibalo matud pa sa Dios, ang akong katawhan ginalaglag tungod sa kakulang sa kahibalo. Unya kung nagpasakop sila ni Pedroso, diin man mo sa pag-ebanghelyo ni Master nga nag-iyon si Master nga pabandayan si Pedroso Bailo kay kana siya magpatutuo kay tiaw mo'y ang PBCM imbis Pedroso Kabaktulan Bailo kay mamaya iyang middle name ng Kabaktulan agrambol niya pati pa middle name sa iyang mama na manang Kabaktulan middle name siyang papa Mabilin iyang gihimo nga kanang PBCM daw ngalan na niya kay siya katumanan ana giunsa niya Pedroso Bailo ang P nga Philippine ang B, benevolent, unya ang C, Christian, missionary, ang M, gingon na, Pedroso, Bailo, Kabaktulan, Mabaylan. Usa sa mga igsuon sa pagtuo, nga gisugdan ni siya, pagpapatuo-tuo, bradron, nga maintenance ni siya. Kaya mamani gamito ni Pedroso pagpamanday siyang balay, og dunay diferensya. Siya nakasinati nini, og nakahibalo sa mga pag-ebanghelyo ni Master. Okay, ray batong paminaw ng usa sa tong kauban nga misyonaryo sa PBCM, Brother Edito Saltarin kay kini siya kalakip man ni nga nakadungog sa mga pag-explicar ni Pedroso Bailo niya nadumduman pud ni Brother Edito Saltarin nga namulong si Master nga ay mo kumpiyansa ni Pedroso Bailo kay kana siya magpatuto. Ni atong paminawan mga kaigsonan niya karon atong pamation si Edito Saltarin din nakasinati siya nga sa dugay ng panahon ni si Pedroso Bailo naglain na gikan sa pagtulon ang PBC nagtukod sa Cell of the Living God Church sa wa pa ni siya magtukod niya na aduna na iyang gihimong pagpatutuo sa iyang kaugalingon ani ato pamation si Edito Saltarin siyang kasanitian maytod kang Pedroso bahin sa pagpatuo sa iyang dapit. Ako din si Edito Saltarin nga maintenance sa balay ni Pedroso Bailo. Adtong mga tuiga sa 2003 mo giniyang gisulti uban sa daghan po nakadunggan ni pero dili sa nako mako kinsa ni mga tawana. Unya na pamatuod siya nga ang iyang plano nga magtukod siya pundok kay dinhi kuno sa sulod sa compound walay tawo nga nakaila daw niya may pakuno sa gawas kay tinawod siya inaminan ganis mga panahon sa kahaponon mao giilahang paghimo sa paghubad sa mga paghubad sa mga simbolo gani ang iyang kauban si Rosal si Juan nga Kumaling o uban pang iyang mga kauban
Gani ako niyanyo nga moapil sa ko karon ko may balo. Ug unsa poy kuan ba mabalan pod kung say ilang ipanghubad. Gani usa nga ko naibalan sa iyang pangalan. Nga iyang pangalan nga Pedroso. So kining iyang pangalan iya kining gibuak-buak. Atong sumdon siyang sinugdanan siyang pangalan nga Pid. Ang Pid daw sama sa gingon nga kun Pid kuno binayran na daan. So ang Ros nagpamatuod sa usa kuno ka bulak. Ang katapusan siyang pangalan nga So nga makita nga mao daw siya. So anang mga tuiga sa 2003 pa kana iyahang pamulong. Gani iya ganing giapil ang ngalan sa pagtulunan nga PBCM nga tinukod ni Master Tomas Neo Sr. nga giubad niya sa iyang pangalan uban sa middle name sa iyang amahan og inahan. Ang PBCM Pedroso, ang Bailo, ang si Kabaktulan o ang Mabilin. Gani nitong mga nangagi gani mga katuigan sa linya pa to mga 96 siguro padong sa 99 ibanghelyo na ni Master nga ayaw mo kumpiyansa ni Pedroso kay kini maabot ang panahon nga kini magpatuo-tuo. Oh, nakita nato mga kaigsonan. Ni ang anong musunod magkunutan nini, amo lang mong gi-aware kay basig makaabot ni sa inlaing dapit unya malinglat ta siyang hubad nga Pid kuno gibayran ako no. Ang Ros mo kuno na ang bulak ang So past tense na lugar sa nakita na lugar ang bulak nga binayran siya di ay nagpabulak bulak di siya nga Rosas pero atong susihon kanang Pid nga binayran og ang Rosas mao kana sa iyang ngalan Badrone nga mahubad niya na. Dili gid mahubad kun atong istriktohon ng Pedroso Reverend kay kung mayon tag PID, PED man na kay ang spelling is Pedroso PED ROSO. Unya mayon tag PID ang bayad PAID mo nang PID. Pag yun mo tag Ros bulak ang Ros ROSE ang iha Ros ROS. Unya og atong istriktohon gyud ang nabilin O na lang unta. O gi padayon gibutang ag So gikuan siguro gidouble S Pedroso ang So daw kining past tense sa si tan-aw. Di man na mo past tense sa tan-aw ng So nga spelling siya ngalan kay ang So nga tan-aw nga past tense is AW. So sa pangalan pa lang Reverend o na magkadimao nagkatulibagbag na sa paghubad sa Pedroso nga matod pa binayran Pid Ros Bulak og ang So nakita na niya. Oh, nakita na lugar siya mo gipasabot nga bulak nga nakita na daw be. Kay ang iyang ngalan og magngalan tag first name og middle name og last name. Ang iyang middle name Kabaktulan man diingno nunta Pedroso Kabaktulan Bailo. Ana man na naunsa man nga bara kawaton niya ang PBCM giapil niya apelyido sa iyang papa og iyang mama gi rambol ba murag Suertres bitaw, doktrina man sa sugal nga Suertres. Kaya giingon na diyang Pedroso, Bailo, Kabaktulan, Mabaylan. O di ba na pagpangawat? Karon nagpabulak-bulak siya nga Rosas. Pero sa Biblia, kinsa ang bulak nga Rosas? Si Salomon. Unsay priba bradron sumala sa Biblia. Okay, basahon ako dinhi sa basahon nga gitawag ang awit ni Salomon. Kining mangbasahon kang Salomon man nga mga awit, mga lawiton ni Salomon ba. Sa unahan ko ang kapitulo 1 bersikulo 1 matud pa dinhi ang awit sa mga alawiton nga iya ni Salomon. So kining basahon nga awit ni Salomon, kang Salomon gini. Si Salomon sa Biblia gitawag ni siya Rosa sa Saron. Niya, sa kapitulo 2 bersikulo 1 gingon kini sa pagpahayag, ako mao ang Rosa sa Saron o sa kaliryo sa kawalugan. Kining Rosa, og basahon nato ni Biblia ang Katoliko Reverend, nga doon na imprimatur Julio Cardinal Rosales, o niya itambayungan sa mga scholar sa Biblia, Katoliko o mga Protestante, giklaro na kining Rosa, morning Rosas, matod pa din ni. Awit ni Salomon, Kapitulo 2, versikulo 1, sa awit na sa mga awit ni dili sa Biblia ang Katoliko, ako o sa lamang kaihalas nga rosas
sa saron. O ang rusa mo nang rusas kinsa sa Biblia ang gitawag bulak nga rusas o ros. Hindi man si Pedroso ang founder sa SLGC, kundili sa Biblia ang gitawag bulak nga rusas mao si Haring Salomon. O di nakita nato, nagparusas-rusas siya pag ari na sa PBC Ibradron. Kay gitawag man og Pedroso Bailo kabaktulan mabilin. Kay miduli man na siyang papa ng mabilin. Unsay kalaki nini? Wa gid ta binli Ibradron nga masakop ni Master sa iyang yung pamilya ni. Gikan sa iyang inahan ug sa iyang amahan. Pamilya mura bitaw og panahon kang Nuwi ngang nakasulod sa kaluwasan diya sa arka ni Nuwi, duha una yang asawa ni Nuwi ug siya duha na. May tulo ka anak nga lalaki si Nuwi, di sa ato pa pila na sila. 5. Nakasawa man tong tulo ka anak ni Nuwi og tagsa-tagsa nila di tulo ka lalaki di nakasawa to sila di unom na 8 tanan. Na mo nang gipamilya na lang niya ang PBCM Pedroso Bailo kabaktulan mabilin. Nakaron, kung atong susihon mga mahal na mong tigpaminaw makiigsonan gadana ni kay pagabot nga gisugo siya nga kung kiron si Pilimon Riambunansa diya sa dapit sa Dipulog sa gitawag og Rizal Shrine sa dapitan no. Naman ilang itawag diha og ilang tigumanan diha na diha ilang kampo lugar. Kung kiron si Pilimon Riambunansa tuod nakaistorya si Pedroso dito. Pero ingon pag Pilimon Riambunansa, iyang gigamit dito kung kiron siya imbis na anas katumanan sa Espiritu Santo ang iyang gipalusot dito nga siya kuno si Hesukristo tiaw mining rusasa rusas nga si Hesukristo. Dayon sa priba Bradron. Akin niya priba atong paminawon ang tingog ni Pilimon Ondok Riambunansa ni Areb. Kay wa may oxygen na oxidizer man ang oxygen. Oxidize mo na, sunog mo na. Ngunit labing sikreto na akong itudlo kaninyo. Wala niya sa mga pastor. Lagbida ka nang naang sa komunihon niyo. Wala ka ni. Wala ka ning kalaman. Dito man ko. Nakanta man ko dito sa ilaw. Kaya gidala man ko dito ng Pedroso. Kaya si Pedroso nag-claim man itong siya si Kristo. Wala iyang kauban mo po si Juan. Juan po nga na ito iyang kauban. Mo po si Juan nga Bautista. Si Pedro po si Kristo. Pedroso nga na ito. Di nakita nato. Pag-abot niyang Pilimon dito, reklamos Pilimon nga nakaadto man ko dito, diri lugar sa atong dapit Bradron sa Central Office sa Barangay San Antonio, sa San Misamis Oriental sa PBCM. Pero nadako na siya kay nagpatuo man ko na Pedroso nga siya mao si Hesukristo niya si Juan pud nga kumaling yang kauban iya pong gihimo lugar o kinsa naghimo ani Juan daw nga Bautista di lugar aron mo pamatod si Juan nga kinahanglan mo sunod gika kay mao ni si Hesukristo. Imbis ang atong doktrina nga nasa Espiritu Santo nakabalik man Hesus Kristo sa ato pa Pedroso. Ikaw mo ang nagsaad ni Master sa doktrina nato nga Espiritu Santo. Yama man ka. Unya kining mga bahina, mga mahal nga tigpaminaw, mga kaigsonan, ato maning mapamatud-an nga naman tungod kay si Kristo kung siya mao man di naman pwede nga si Kristo mo balik kay di naman makita pa pag-usab si Kristo sa atong doktrina Bradron nganong nakabalik man taon ni Pedroso niya nagpamimbro pas PBCM kauban man ni nga ministro niya sa gihimo ni Master nga labaw kita man o ako may labaw kay gihimo man ni Master nga chief minister sa ato pa dako sa mga magwali diya sa pulo nga ministro. Nakaron
Nga anong naaman siya nga iya man gamiton ang pagpatuo may tungod kang Kristo sa gipahayag ni Kristo mahimong Pedroso baylo Rosas. Wala gyud dili gyud mabasa nga ang pahayag sa atong Ginoong Kristo Pedroso mahimong bulak nga rusas unya dinhi makita riberin ang pagkalimbungan o ang pagka-traidor ni Pedroso sa atong magtutudlo. Anang panahon nga niadto siya ni Pilimon Reyang Bonanza kay gisugo siya ni Master magmisyon. Sa ato ba si Master mo'y nagsugo niya unta si Master mo iyang ipamatuod pero tanawa ang pag-confirm ni Pilimon. Ni claim dahil ni Pedroso nga siya si Kristo. Uy mo nang ningon si Riberin nga naunsang pagkaunsa nga ang matuod nga Kristo mo may nagpadala sa Espiritu Santo. Nya si Mastermind mo atong gilang Espiritu Santo lugar si Pedroso lugar may nagpadala ni Master. Tanawa ra ng pagkatulibagbag. Unya ako nang atong Ginoong Kristo mo atong kuhag pahayag ri. Wa na may pagbalik og Kristo. Kana si Pedroso di gid mohaom nga siya si Kristo. Ang moabot nga tumang iyang gipadala nga Espiritu Santo nga matod pa niya mao na iyang puli di man kay siya naman ron mahimong puli kay samtang si Master ni Paula siya na kuno puli niya nagpa-Kristo. Nabaliktad kay sa Biblia ang pulihan ang Kristo. Dili kay ang Espiritu Santo mo'y pulihan sa Kristo. Nabasahon ako sa Biblia. Sa Biblia riberin nga ang buhing pulong ani ko mabasa sa Mateo kapitulo 23 no. Kapitulo 23 sa Mateo bersikulo 30 gingon. Sultihan ko kamo pahayag ni sa atong Ginoong Hesukristo nga dili na kamo makakita kanako pag-usab hangtod andam na kamo mudawat sa gipadala ko kaninyo gikan sa Dios. Dili na diay makita ang Ginoong Hesukristo rib. Unya naa siya ipadala nga matod pa niya, andam na kamo nga mudawat sa akong gipadala nga kana gikan sa Dios. O kung kinsa ang gipadala, walay lain ang Espiritu Santo. Unya kanang Espiritu Santo nga gipadala, si Kristo ra po nagingon nga kapuli kana niya. Basahon ako. Biblia nga ang pulong sa Dios sa Juan kapitulo 14 bersikulo 25 o 26 akong basahon. Pero sa di pa nimo basahon na brethren arita sa Biblia nga King James Version para pagpakita nga ang Espiritu Santo mo na ang pinadala niya. Okay, basahon na to. Ni sa Juan kapitulo 14 bersikulo 25 o 26 King James Version sa nato basahon ato din ibalhin sa laing version katong ang pulong sa Dios nga ako nang gikasitar matod pa dinhi. Kining mga butanga gisulti ko kaninyo samtang ania pa ako uban kaninyo pahayag ni Ginoong Hesus. Apan ang manlalaban ang Espiritu Santo nga sa akong ngalan igapadala sa Amahan. Siya mao ang magatudlo kaninyo sa tanang butang ug magapahinumdom kaninyo sa tanan nga akong igasulti kaninyo. Busa katong gipadala ni Kristo sa diling di na siya makita katong andam na kamo mudawat sa akong ipadala kaninyo gikan sa Amahan mao ditong Espiritu Santo. O nga kining Espiritu Santo nga ipadala sa Amahan nga si Kristo di na makita. Kapuli kini ni Kristo, si Kristo ani mo namulong. Ipadala sa man gumikan sa iyang pahigayon brethren kay siya man ang gihisgutan pero kining Espiritu Santo siya pud ang nagapadala niini. Tinawad ka na Reverend. O niya, basahon nato gyapon. Gawas nga gipadala sa man gumikan sa iyang pangamuyo. O si Kristo po nagpadala po niini. Basahon ako din sa Juan kapitulo 15 bersikulo 26. Apan inig-abot unya sa manlalaban ang akong igapadala kaninyo gikan sa Amahan, ang Espiritu sa kamatuoran nga magagikan sa Amahan kini siya mao ang magahimog panghimatuod mahitungod kanako. Wow, di naklaro nato nga ang Espiritu Santo mao'y gipadala ni Kristo sa dili na niya pagpakita og ang Kristo ug ang Espiritu Santo mao'y magpanghimatuod. Giingon og magpanghimatuod daw ang pagpanghimatod sa Espiritu Santo pamatud-an pud niya si Kristo mo na nga sa atoa gipamatud-an ni Master nga si Hesukristo brethren Dios mabasa man na sa Juan kapitulo 1 bersikulo 18 sa mayong balita Biblia. Okay, basahon ako rin niya. Sa pagpayag, wala pagayoy tao nga nakakita sa Dios, ang bugtong anak nga Dios. Klaro kayo, anak nga Dios nga pinangga kayo samahan, mo'y nagpaila kaniya. Muna sa panahon, kang master nga mo'y katumanan sa Santo, yung ipamatudan, ang atong Ginoong Hesukristo, kay mo ni ang nagpadala kaniya gikan sa amahan, nga ang pagpamatud usa ilhon
ang atong Ginoong Kristo nga Dios kay nabasa man pod sa Biblia. O nga si Kristo nagingon, siya magahimog panghimatuod kanako o magpasidungog. Ang pagpasidungog ipaila nga si Kristo Dios. Unya, ang gingon nimo nga ang Espiritu Santo puli, baron di kay siya mopuli sa tong magtutudlo kay mamay ang gipalupok diri sa mga taong nalimbungan niya na mga pamilya nga tukiro ug uban pa. Tinuod ka na, basahon na nako nga ang Espiritu Santo mo'y puli, dili kay ang Espiritu Santo mo'y pulihan. Juan Kapitulo 14, versikulo 25-26, unya sa Biblia nga ang pulong sa Dios nako basahon reb, matod pa dinhi. Kining mga butanga, ginasulti ko ng daan kaninyo, samtang kauban pa ninyo ako, pahayag ni Ginoong Hesus kini. Apan kon makagika na ako ang magdadasig, nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa amahan puli kanako. Kinsay puli sa atong Ginoong Hesukristo? Walay lain ang Espiritu Santo. Dili kay ang Espiritu Santo pulihan og Kristo. Muna ka kini si Pedroso nagclaim man dahil nga siya si Kristo, lugar ang mahitabo karon ani nga sa Biblia mo may pulihan si Kristo ang Espiritu Santo, pero ang mahitabo karon siya na hinuon mo'y gipulihan niya ang Espiritu Santo tungod kay si Master mo man ang Espiritu Santo. Nya siya man ka mo'y mupuli kay siya man kay magpadayon sa buluhaton din mo lugar nga siya puli karon ni Master nga si Master Espiritu Santo. Tanawa ra gani ang pagkatulibagbag. O niya sa ngalan nga PBC nga iyang gikawat kag gibalhin sa iyang pangalan nga ang pangalan mo sumada sa family circle na Reverend kay giapil man ang middle name sa iyang amahan nga unta ang proper gyud middle name raman sa iyang inahan mo dadon mo na nga ang proper Pedroso Kabaktulan Baylo. Pero haron gyud nga mosumada sa PBC kay gikawat niya ngalan sa PBC gibalhin siya ngalan matud pa niya Pedroso Baylo Kabaktulan Mabilin dili na mo'y saktong hubad kay kawatan man ka ang sakto ana kanang PBC hubad para nimo Pedroso mo nang P ang B pabantayan bantayan kuantong P kay modubli ng P Pedroso bantayan kanang C katumbas man na sa K kay ang im dayon mangawat o magpatuto mo ni saktong hubad para nimo. O di nakita nato mga kaigsunan, mga mahal mong tigpaminaw. Nagparusas-rusas pa pero biblically speaking ang rusa si Salomon. Nakaron kabalo man ta ni Salomon nga dagag-asawa bisig mo atimpod siya kay rusas lang gud siya na gawas ni ini napay iyang gigamit kining na may iyang mga leaflets nga gipakita bradron nga mura kadako ba salong kupunban ba. The Seal of the Living God Church is LGC Incorporated. Securities and Exchange Commission registered lugar sa SEC number CN 2004-28566 Kalawag, Balingasag, Misamis Oriental, Central Office of the Orient Hilltop Training Center. Daghan man ni giingon is LGC biblical significance pero diri sa litra nga B bradron kung atong basahon bradron unsay nakabutang. Okay, gingon din sa litra nga B, gipatikan sa singsing sa hari. Uy, hari daw kuno kinsa man ning hari Supreme Executive Bishop President and Founder is LGC. Wa may lain na diyan ang butang nga sitas Esther kapitulo 3 bersikulo 12 kini gisulat o gipatikan sa singsing sa hari napagid Esther kapitulo 8 bersikulo 8 gipatikan sa singsing sa hari og walay tawo nga makausab. Gipatikan sa singsing sa hari kinsa man ning hari? Ang hari man daw sa Supreme Executive Bishop President and Founder sa SLGC kinsa man na? Si Pedroso Baylo ay nagpahari-hari na ni siya Reverend. Nakita mo na, nahimo na yung hari na dugay, mga mahal lamong tigpaminaw. Muna nga, dili ta mutuo ni ini, kay matod pa, nagpatutuo ni, nakadungog man ta ana, yan ang bahina kang Pedroso. Busa, gani si Pedroso sa kasaysayan, naman tay mga basahon, usa sa basahon badron, mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao. Kabalo man ta ani nga gipusasan ni si Pedroso, pusasan bagod ni Master ug maayo pa ning tao. Kana gipusasan kay nakita ni Master nga kini si Pedroso magpatuo-tuo. Tanaw ra gibuhat na pas Master. Giristro ang iyang pundok July 30, 2004. Nya si Master ni Paulay September 26, 2004. Di duha pa ka bulan ay si Master ni Pawa
nagtukod na si Pedroso pagtulunan. Munang si Master kay Dios Espiritu Santo natanaw na niya nga magpatuto si Pedroso. Napatik sa basahon sa mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao sa pahina 59 Biribiren niya sa paragraph 170 matod pa. Dunay panahon nga si Pedroso Bailo ug Juan Kumaling gipapusasan o manang gapos katumbas man sa gapos gipapusasan ni Master o gipapriso sa palasyo o gisunugan pa si Pedroso Bailo og bisti sa pagkapari tungod kay nalantaw na ni Master ang sangkuan nga magpatuo-tuo. Busa amo kining gididikar ngadto sa tanang mga membro sa PBCM aron kung moabot sa atong dapit dili kita magpalingla o magpatuo nini. Ug tungod kay miabot na mga oras sa ngalan na lamang sa magtutulo Master Tomas de Eugenio Senior kini ang inyong alagad sa kanginan Ebanghilista Reverend Charlie Eugenio sa kalausap sa kauban nga Ebanghilista o ministro. O kiniusab ang inyong igsoon Ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos, kami may manhangtod sa sunod higayon sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.